Gawin na diya. Check 1. Maraputi mo ba? Check 1. Shout out sa mga tag-iya sa balay nga atong gipistuhan karon ha, mga kabisaya ha. Kay di ni atong balay ni ha. Excuse me po. O lagi. Tama sa katawa dia. Pandamay dengan siya makanya artista. Shout out kay kuan kang Randolph Raymond Lim Cortez ha. Mo dito na preparas pagkaon ha. Pinilaw nga tuna niya gihog-hogawan o kana ba itong giparito nga tambok sa baboy mga tabisya. Nya kang Dong Ramer o kang Dong Elmer nga karon nanghanggat ni og tagay pero sila nangatuog mang duha. Muna nga medyo nahubog ko sila mura og wa pa. Damay. O kang vice po da sa kuan. Tawagan ni ay sa katawa da. Sige katawa. Binairan ka. Lagi anak. Papakan na to sila mga kabisaya. Papakan na to. Asa naman to? Pakpak mga binairan. Pakpak. Yeah, boy! You know. Na. Wanna good advice. Okay na dia? Okay na? Nagpasabot nga ako naman naging kuan dre. Ito naman gi-plaster. Ay salamat kayo sa kuan tawagan ni ato mga viewers karon. Salamat kayo sa pagmonitor sa tong programa Suglan ng Kabotsa, mga katropa. Excuse me po, mga kabisaya. Excuse me po. Karong mga oras sa atong tagapagtagad ang suwat kasaysayan nga gipadangat ni Bay Albert day nga taga Dumaguete City mga katropa. Ito ni basawang ko ng totoo dagyang suwat kasaysayan. Shout out sa tanang mga Bisaya diri sa Ontario, Canada, Hugpong Bisaya, Kitchener chapter. Mga Bisaya sa nagkalain-laing lugar sa Canada o diha sa Pilipinas. Sa Pilipinas may buntag o diri sa Canada may gabi. Oras sa Canada alas 10:11 ang takna sa gabion, alas 10:11 ang takna sa buntag Philippine Standard Time. Karon mga Bisaya ato na tagapagtagad ang sulat kasaysayan nga gipadangat gikampo sa atong tawagan ni suwat asa naman ka. Nawa naman ka, dara. Suwat kasaysayan nga gipadangat o gipada sa tuig igsoon nga si Albert nga taga Dakbayan sa Dumaguete mga katropa. Aderay, wa to nasugod dara siya. Adera. 1 2 3. Dera. Excuse me po. Shout out day kang by Gerald Delubio dia sa iyang mga kauban. Unsa naman mura naman ni mura naman ni lagi. Mura naman ni nag robot-robot ning atong tingog. Oras sa Pilipinas alas 10:14 ng tagda sa buntag. 10:14 in the evening Canada time. Welcome sa itong pagpanaguban sa itong programang Suglan ng Kabotsa sa itong Hugpong Bisaya Facebook Live. Siyempre pa kinig inyong tidumaan inyong programa
Uncle Ed bungoton ho niyo. Inabagan sa tong co-anchor Vice President Vice Carlos Kanya. Ato na pagtagad karon mga katropa ang suwat kasaysayan gipadangat sa atong igsoon nga si Bay Albert nga taga Dakbayan sa Dumaguete mga katropa. Sa dili pa na ako sugna ng pagsaysay ang akong suwat tampo karon mga oras sa Uncle Ed. Atagi ko ako sa panahon sa pagtimbaya sa usa ka maayong adlaw sa inyong katusan nga mga followers sa Ugpong Bisaya Facebook page. Mayngon man sa Ugpong Bisaya YouTube channel. Tawag lamang ako sa pangalang Albert nga taga Dakbayan sa Dumaguete. Ug karon ani ana nagtrabaho sa usa ka lugar sa Manitoba, Canada. Personal nga nagpasalamat ako sa tigduma sa inyong organisasyon sa Canada, Uncle Ed. Nga gipangunahan sa inyong buotan nga Presidente Virgilma Samayor. Inubanan sa Vice Presidente Carlos Kanya. Nga usa ang akong suwat kasaysayan nga inyong napili og gihatagan og pagtagad ning inyong nabantog ng programa sa kahanginan ang Sugilanong Kabutsia. Sa dili ko na dugayon sa pagsaysay ang akong kaagis kinabuhi apan mamalihog ko ang kuled. Sa pagtukar sa sonata nga naguluhan, umiiyak ang puso ko. Yeah, boy! Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Di ang isip ko't ang
sandalian, walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyaw. Buhay ko ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyaw. Mamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyaw. Mamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Hangtod karo mga panahon na Uncle Ed, padayon gihapon ko naning kamot nga mauli sa pagbalik ang kinabuhi na mong magtiayon. Sa kasamtangan na niyang karon ako sa nasod Canada, isip ko sa kabutser sa usa ka inilang nga kumpanya nga gaiyaw og baka sa Manitoba, Canada. Usugdan ko Kuya Ed sa tuig 2017. Nagbalampuson akong nadawat isip usa ka matadero kon butser sa Canada og pinaagi nini. Natabangan ako dili lamang nga akong pamilya nga mahuwa sa kalisod tungod manlagi kay maayo man ang paniluhan nako dinhi sa Canada. Kung dili natabangan usab nako ang ako ang mga ginikanan, mga igsoon o bisan mga hisgutan ng pinansyal sa Pilipinas sa akong mga kaila. Mangani, Uncle Ed nakapatukod kog balay nga matawag kong Pinoyanan sa among lugar sa syudad sa Dumaguete. Nakapalit og sakyanan og nabayaran namo sa akong kapika sa kinabuhi ang mga utang nga mga hinungdan nga nigamay ang among kalibutan samtang na panagtuyok ang among pagpalimpalad sa nasod Pilipinas. Amahan ako Kuya Ed sa duha nako ka mga anak. Usa ka babae kinamanguran ug lalaki nga maoy unang nahimong bunga sa mong kaminyoon sa akong asawa. Sa sinugdanan sa akong pagpuyo dinhi sa nasod Canada nahimong mingaw ang akong kinabuhi. Balay, trabaho, ang akong kanunay na akong nahimong lakaw ug sa adlong Domingo bisita sa simbahan nga mo'y akong nahimong kabanggaanggan. Para ba mahimong mulahutay sa akong pagpanarbaho sa nasod Canada. Sa laktod nga pagkaistorya Uncle Ed, kami nga sa pamilya ang usa sa ako ang mga nahimong kalaban sa pagpanimpalad isip butser dinhi sa nasod Canada.
Apan taliwala pa man sa maong kalisod, pabilin akong nagmaligon aron kahatagan ug mayang kinabuhi ang akong pinalanggang pamilya nga nagpaabot kanako sa Pilipinas. Pila raman ang pagpakli sa adlaw ang kuled nahimong semana, buwan ug tuig. Dili kalimod nga dunay mga panahon nga bation kag o kamingaw sa akong asawa nga sa tuig nga milabay igo lamang sa pagpakita sa iyang dughan nga among mahimo aron lamang mapukan ang among ginabating tawhanong kamingaw. Usa ka adlaw niya na ang kuled kung di ko masayop adlaw katong Sabado, di off sa among trabaho. Giimbitahan nga ako sa akong kauban nga mosuroy sa panimalay sa iyang kumpare nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan. Nganlan ta lamang ang akong matawag nga amigo nga si Roberto, nga nanimuyo sa dakbayan sa Panabo. Tuod man yang miabot kami sa pinianan siyang barkadang ug dito may respitar sa gidalit nga pagkaon sa lamisa tapos may paingon kami sa inom sa ginatawag tang agwa di Patarantang kuled. Naglami ang among inom ni Bay Roberto ug sa nagsuulog siyang adlaw na tawhan ngayang kumpare. Alaon na nagkadto sa kadlawon kung ako minumduman ang kuled ug sa dihang nanamilit na kami nga aron mapuuli sa mong gipuy ang apartment. Tungod lagi kay nakainom na, nagdumili na sa pagatod sa iyang gipanag-iyang sakyanan ang kumpare ni Bay Roberto sa kabalaka nga madakpan ug pulis kay dini usa kini ka criminal offense. Ang madakpan nga nagmaniho sa impluwensyado sa ginatawag tang limnong makahubog kung kini ginatawag nilang agwa di Pataranta ang kuled. Tuod ba ng kuled na malihog na lamang ang kumpare ni Bay Roberto nga ipahatod kami sa among apartment. Hinungdan nga gitudlo kami nga mosakay sa usa ka SUV nga sakyanan og didto sa front seat ko milingkod ug sa back seat milingkod ang akong kauban nga si Roberto. Abtan sa 2 ka minuto ni miabli ang driver seat ug didto misulod ang mumaniho sa mga sakyanan nga usa ka babae. Sa una, dili pa nako siya kaayo makitan ang kinatibuk ang porma sa iyang panagway kay naka-winter jacket kini ug naka-bonnet. Ang ako alam na klaro ang iyang pagsulti nga napasarap yata ang inuman ninyo ni Kuya Jules. Si Jules ang kuled siya ang nagsaulog sa adlaw na tawhan ni atong gabiuna dungan ang pagduko aron itaw da iyang gitaod nga seatbelt. Niadtong mga panahon ang kulay dali usab ako nga mitawod sa akong seatbelt ug sa dihang nahumanan ako og tawod ang akong seatbelt sa pag-andar niya sa iyang sakyanan dungan usab nga nagtagbo ang among mga pananaw. Nga sa diin mura ko naulaw tungod sa iyang kaanyag ug sa akong panagway nga niadtong mga panahon na klaro kayo nga lango sa ilim nung makahubog ang kuled. Parang ka nga istorya niadtong mga panahon na nakasala na ko sa akong asawa tungod kay daw naibog ko sa maong binuhat. Dili ko kabalo kung dala ba kadto sa akong kahubog ug dala sa kamingaw nga akong gibati sa akong kapikas niya itong mga panahona. Duha na katuig kapin nga wa may nakita sukad sa akong paglarga paingon sa nasod Canada. Ang kuled.
Tungod kay duol naman sa nga mga apartment ang kulay nakaabot in taon ni Bay Roberto human gihatod sa mga babae nga tungod sa akong kaubog wala na in taon ko ka pangutana siya ang pangan bisan si Roberto kaysa diyang panaog namin sa sakinan ako anang manggialalayan si Roberto sa pagnaog kay nakatuog naman kini sa ingilingkuran tungod usab kini sa igo sa among giinom nga agwa di pataranta ang kulay. Bilabay pa ang laay mga buwan ang kulay padayon ko sa pagpaningkamot aron lamang makapada matag duha ka semana sa Pilipinas sa kwarta suporta sa pinalangga kong duha ka mga anak ug sa babaeng akong gipakaslan atubangan sa altar. Gikalimtan ang kamingaw aron lamang sa paglaom nga madala nakod sila po dinhi sa Canada ang kulay. Grabe ang akong sakripisyo. Masakit nga way laing tao nga pwedeng disturbohon diya sa pagpalit og tambal. Pagluto sa pagkaon na Uncle Ed. Aron lamang nga tawag niini nga maoy moatiman kanako samtang ako in taon dunay gibati sa akong paglawas Uncle Ed. Damo hinungdan nga padayon ko na ning kamot sa akong trabaho. Dinhi sa nasod Canada. Aron lamang usab mga mahatag nako ang akong posibleng mahatag sa akong pamilya, sa akong mga igsuon, sa mga tawo na nganlan sa akong panabang ang kulit. Tungod kay matawag man lagi nga ako usa ka breadwinner sa among pamilya ang kulit. Uncle Ed, dako kayo ang akong respeto sa akong asawa. Kapaningkamot ko nga dili may lambigit sa pagrelasyon dinhi sa Canada kay dili kalimot aduna usab panghitabo dinhi nga ang mga minyo sa Pilipinas adunay kaipon pag-abot dinhi sa gawas. Ipokrito kayo Uncle Ed og ako moingon nga sayop ang ilang gimo tungod kay dili ko gusto nga ang ako ang tawhanong pagsabot ang mopatigbabaw. Dili usab ako gusto nga butan silang gisulang relasyon. Igo rako sa pagbatud og kaibog sa mata og ako gipaningkamutan nga dili mahilambigit sa susamang relasyon. Usa ka adlaw ni ana ang Ed. Adlaw katong Domingo gikan sa pag-apil og misa sa simbahan nakadawat ako og mensahe sa cellphone gikan sa akong igsuon nga babae. Wala na ako kinidayon panumbalinga kay niadto mga panahon na nag-andam sa dako sa akong pagkaon. Sa diyang natapos na nako sa ako mga gimbuhaton sa kusina, ako ang gilantaw mensahe sa akong igsuon ug kalit daw na hugno ang akong kalibutan sa diyang gipadalhan ko og picture. Ang akong pinalanggang asawa adunay kauban nga lalaki sulod sa mall nagkaon sa usa ka nila nga fast food chain ang Ed. Sa una nga paglantaw sa mga hulagway wala kayo ko batiya o kabalaka tungod kay nibisan kanu sa wa na ko sa gibutan sa kong alipatakan nga magbinuang akong kapikas kay basit unya iya ra kining kaila, classmate maka sa trabaho o classmate maka karon o barkada nga ana sa third sex. Apan sa diyang gipakli na ako ang ikadua o katapusan mulagway nga gipada sa akong igsoon, didto nako misamot. Didto daw kalit nga dunay midagayday nga luha sa akong mga mata ang Ed. Kaya nato mga panahon ha, anaa sa mga hulagway, minaog sa taxi ang akong asawa o ang lalaki at tubangan sa usa ka motel sa among dakbayan. Daw kalit nga napapastanan ang akong mga pangandoy para sa akong pamilya ang Ed. Dili ko kabalo kung unsa nga akong buhaton niadto mga panahon na kung dili igo lamang sa pagpatulo sa akong mga luha.
Uban ang pagbako o pagpangutana nganong nabuhat man kadto sa akong asawa taliwala pa man sa akong kaayo kaniya. Nga halos tanan pangayoon insigida kung ginahatag tungod sa akong asawa tungod sa akong pagigugma kaniya ang kuled. Hinungdan nga gibati ko og matawag tang kahiubos sa akong kapikas kinabuhi tungod kay nganong iya kini nabuhat kanako ang kuled. Matod pa sa ako igsuon nga babae Kuya Ed o Uncle Ed, dugay-dugay na nga ilang nahibaluan ang kabuang sa akong asawa. Nangita lang sila pamaagi nga makahatag kanako og igong ebidensya aron mao ipakita kanako kaysa amua do na usab na bungkag nga pamilya tungod kay ang pamilya sa lalaki. Nagimuhimo man kinig istorya nga dili maayo sa iyang asawa ug dali ra usab mito ang lalaki nga mo hinungdan nga nagupain tawo ng ilang panagpuyong magtiayon. Gipalabay na ako ang mga adlaw ang kuled ug wala na ako sukmate ang akong pinalanggang asawa kaysa galikay ko nga madungog nga ang amo madungog kini sa among mga anak. Nga kami nag-away kaysa panahon nga kami magtinawganay sa akong kapikas anaa kanunay gayang pungat ang among duha ka mga anak. Kay daw kami na lamang ang gistorya sa mga bata ug walay oras ngadto sa akong kapikas. Padayon gyapon ako sa pagpadala sa akong obligasyon sa akong asawa. Da wala lay nahitabo ang kuled, wa na ko usba ang akong pagtratar sa akong asawa kana tungod dili sa akong dakong gugma kaniya kun dili para sa akong maon sa akong mga anak. Gitulo na ako ang akong garbo isip ko sa kalalaki aron lamang dili maguba ang akong gipundar nga pamilya ang kuled. Usa ka adlaw o usa ka mensahe mga o ni ana o usa ka adlaw ni ana nag-message ang akong asawa og nananghid kini nga mawala sa balay og duha ka adlaw. Kay sumapa do na reunion nga mahitabo ang ilang batchmate kay buwan magkadto sa December. Wala dayon ko nisugot ang kuled kay ang akong ginahuna nga dili pwede biya ang akong mga anak sa among panimalay bisan pa man nga ana ang among katabang. Niadtong mga panahon na nakahigayon ko sa pagpangutana sa akong asawa sa akong nahibaluan may tungod sa iyang lalaki. Sa una ang kuled suko nga midipinsa nga akong asawa ug pangpandaot lamang matud pa kaniya ang mga impormasyon nga may abot kanako. Ug sa diyang akong gi-send kaniya ang mga gitibigan kong mga hulagway dito walay dagang istorya ang kuled. Nangayog pasaylo ang akong pinalanggang asawa ug miangkon nga tinuod ang maong mga nakita. Diha dayon ang kuled kalit na usab mikanaog sa akong mga mata ang luha dala sa sakit nga akong gibati human mismo miangkon akong asawa nga dunay say kulukudidang sa Pilipinas nga sa akong pagsukit-sukit kaniya. Usa kini ka batan-ong salesman sa usa ka inila nga department store sa among lugar. Nga sumala pa sa akong asawa dala sa kamingaw kanako iyang nabuhat ang giingon nga ako iyang pasakitan. Miabot sa punto nga miangkon siya nga tungod sa daw sa matag adlaw makita sila sa mga batan-on nga salesman aron himuon ang tawhanong kalipay ang kuled. Nagmabdo siya apan sa kabalag ka nga magbunga kini iya kini gipalaglag sa usa ka manghilot sa among lugar. Nga mahinungdan nga wa na nagapost sa picture ang akong asawa pipila usab na kabuwan bisan mangaon sila sa akong mga anak kay di ay siya luspad ug dako ang pagpayat ang kuled.
Natapos ang maong ang maong istorya sa akong asawa sa pagpangayon niya og pasaylo kanako sa iyang nabuhag ang kuled. Apan sa dala sa kasuko o pagmahay, way bisan usa ka puwong ang migawas sa akong baba, kundili ang pagpatay sa cellphone dungan ang pagdamoy ng sulod sa akong lawak ang kuled. Smart and Nining bahay na Kuya Ed, pinagininig imong programang Sugilan ng Kabut, sir. Sa Ugpong Bisaya, mangayo kong tambag kaninyong tanan. Una, Kuya Ed o Uncle Ed, hangtod kanusaan ako pasayloan ang gihimong pagluib sa akong asawa, nga sumapa sa iya, ngayon ang gimaya ng tanan. Ikaduha, kinahanglan ba na ako usban o ubsan ang kantidad sa akong ginapadala nga kwarta sa akong asawa para sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa akong pamilya sa kabalaka nga magamit kini sa lain na usab nga sala sa akong kapikas. Ikatulo ang kuled, sa karon bagway pa lamang migawas ang akong PR kung permanent residency. Nagpasabot pwede na nako madala ang akong mga anak o ang akong asawa dinhi sa Canada aron dinhi ni manimuyo. Ug ang akong pangutana, ako bang kuhaon ang akong mga anak nga kung sa gayon mahitabo na kinahanglan man muuban usab ang akong asawa nga miluib ka nako ang kuled. Ug ang ikaupat, pipila na kasimana ang kuled ang milabay kanunay ko ginahanggat og laag kaon sa gawas matag Domingo sa babaeng nagmaniyong sa sakyanan nga naghatod namo ni Bay Roberto nga sa akong nahibaluan Kimberly ang tinuod niyang pangan. Ang pangutana, ako baka kining tinud-on ug panguyaban aron lamang mawala ang kasakit dinhi sa akong kasing-kasing dughan tungod sa gihimo sa akong kapikas? Unta ang kuled, mahatagan ko ninyo og igong panahon nga matambagan hilabi na ni Vice President Carlos Kanya ug uban pang mga Bisaya nga nagmonitor karon sa inyong Facebook Live. Nining akong suliran nga gipadangat karon sa inyong programa. Og sa dili ko patapuson ang kulay ng akong sugilanong kabutser, palihog ko sa pagtukaw o pagtukar sa kantang di ko kayang tanggapin.
Matinahuron, Albert, gikan kini sa Brandon, Manitoba, Canada. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hati at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Ang sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Ngunit bakit ngayon nagtatapat na mayroong ibang mahal? At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hati at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Kahapon lamang kay sarap ng ating pagmamahalan. Ang sabi mo pa, pag-ibig mo walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin.
sa piling ko. Kung nasa nasod ka na lang sa Diyos sa Pilitan, at nasa Tokyo, nasa Diyos sa Pilitan, sa Pilitan, balik kita sa pagkakupan sa Sobrang ng Pagkutsa, pabansin ko pa rin sa sinibagan sa tungko aktor ka mga corona, wala ng Vice President sa Pilipinas, Vice Congress. Ako nabati ang kasaysayan di parangat ni Albert na sa Brandon, Manitoba, sa kinikabot sir, mga katropa, kabisaya, sa usat ka ihawan na kung bakit pinutita sa Manitoba. O niya tawag ni ini, ato nabati nga katubang yung tao naka iyang na tawagan niya na siren nga dunay kulupudidang nitong iyang kapikas sa mga katropa dito sa Pilipinas. No? Ako nagbasa ito na sa kitang pinitarko, no? Vice, ako sa welcome si Vice President Ako Carlos. naminaw magibito sa Daplino. Oo. Wala ko na hibalan ba ako bulunga bitulo ba. Titulo ko. Bitulo. Oh. Titulo. Grabing sakita kay ba murag Oo. ako ba na ma-depress ba. Depressed. Pero ayaw gyud na ana gyud. Ato yung tambagan ron kaya naman sige padala nga pangutana. Pero shout out sa atong mga Ay, atong i-shoutout ang mga viewers din no Oo. sa atong diya sa mga nagkuan, nagsubaybay gid sa to ang suwat kasaysayan Padagat Albert. iparangat Elber sa humpong sa to. Hukong Bisaya Facebook page. Oh, di ba kato? So, gilan ng kabutsan. Sugilanong kabutser. Muna ay Daghang salamat magpasalamat kita sa mga Yes. kabutser. Mga nag- Una nga kundi akong asawa dayo. Oy, Daghang salamat grabe. kaya ako asawa nga supporting kayo. Oo. Akong gipalang makadali kay Okay, buka. mupinbak man. Mupinbak. Oh. Buka. Oh, Kang Jubert Oblad. Ay Jubert, happy Thanksgiving. Oh, nasa Toronto. Nasa Toronto Ihado, rin. ihado na, ihado. Happy Thanksgiving. O ihado ni founder Ed Bungoton. Og si Mark Sanggalang Mabal. Uy, ikaw! Nasa Aglayan, Malaybalay City. Oh, happy Sunday ikaw. First kasi ni Commander na. Og si Francis D. Oy, taga Digos. Francis D nga, itong taga-Digos ni Mayong gabi diha. Hit suraang Ed Bungoton. Pandamay kining si. Ikaw gyud in town na tawagan ikaw gyud in town Francis di pandamay ka. Sa to isura. Og si pandamay si Tira. Sige to. Isa pa. og si Kwan po din, Nini Jailin Samura Gumata. Murag na sa Hong Kong. Good morning and happy Sunday. God bless from Bahrain. Bahrain. From Bahrain. Okay. God bless po mo dyan, Nene. Si ihado na ko Jubert. Oh, Jubert Oblad, di ba? Siya at Ninong, pawala sa stress. Kana o siya. Siya, dara. Cheers. Advisor versus boss. Boss. Yawa. Imna Maui Escalera Hermida Lasanas. Kinapawan City, ako nang mga mga Magandang gabi pala kay Kinji. Oy, walang tigil sa pag-monitor sa ating Oy, lakay. isa sa pinakamagaling din na Isang Ilocano. isa sa pinakamagaling din sa hamlay na sa membraner at saka doon sa trimmer. Oh, ayan. Ako sa palungan nga to, pero sige, tira na. Istorya ka niya, kaya ako nangita ako sa kutuklukon rin. Lagi, ada sige. Isa pinakakuha niya. Isa pinaging sa'yo, wala lang eh. Sige. Ato mabati, ato mga lecturers. Mo ato ba no nga katong naminaw di ko sa imuhang magbasa kang sugalan ni Albert to? Ni Albert. Albert Lintao, no? Pero nagbayan sa Dumaguete ito siya. Taga sa Dumaguete City. Kaya nga mabiato ka ng Dumaguete City. Wa man jud ko ana, pero dagang nagingon may gagaw ako kaya kana man. Nindot gyud nga lugar. Nindot nga lugar na Dumaguete City, no? Kuan dai, si tawagan ni. Ako balikon katong pag-ingon, pagbasa nimo ba sayang suwat kasaysayan. Matay o ba permit. Aksi tulong luwari lataw ko ba? So, sa tandog sa kwato. Dili pwede kay dili siya ingon nga di ka matandog no kay sayang sitwasyon man gud. Grabe pagpanikamo. Lisod ba kay kanang nato nga lisod ba?
labi na nga, hindi siya, di ba kamingaw to, nag-iskud siya, liman ka nga, pagpakita lang sa lugar, sa iyong asawa, mo iyang kalipay, para makuha ng iya bitong kamingaw, tawanan kamingaw. Kamingaw. Mo ka na, atupan. Sa to, pinakalit ra pagkatuan. Pinakalit. Kalitara. Kalitara. Marga ba nga mga birada kita, guys? Ito, wala may birada nyo. Ito, patong, namabata, kalitara, marga. Mo. Tama ra ba? Mau gani, mo na gani mo. Nangatok mo ang bata. Ana, mo to gimo ni kuan. Albert, kaluoy po taon. Grabe yun. Liman ka to istorya na nga. Muli lang siya sa ilang balay. Katong iyang trabaho ito ng balay trabaho. Mo bitaw. Moro mo gidatong trabaho sa Canada, Yes. Oh. Uy, Kuya. morto yan lang daw. Pero dagan gyud yung mga tentasyon dire gyud. Ay, kung tuyo on din mo. Kung kayo gyud, grabe gyud. Oo. Magkikita po giligod tag mga baruganan nga unta mo mag-vacation mo bu kayo matapsingan ra ginitong tanaw kay Kung hindi mo na magpasala ang mata, kay na kay mata. dili gani Oo, pero gani. foto bagita niya Taas tanaw. Karang istorya. pero ikaw sa Pero si Albert, gipot nga gini, ang lang siya. angkong gid siya Na- pagka Di maayo ba katong babae dito, nag-drive sa sakinan nga, nagdato nila ni Robert? Nga doon naman. kaya si Albert mura kita ba mapugan gid to Oo. kita gid salamat ni Albert Kuya po si Albert. Kuya Albert ba? Sulong ba na siya? pero wala lagi siya swerte sa iyang katikas kay murag nga siya magbakiki Makikig yun. dulag lang team ba Lain team. Kaya so, bungka, tinapok mo sa to. bungkang tinapok ukang yun ko gan pero nagdulag lang team Nagdugat lang. Hingan ka nga likas ka, kung kay likas ni tagilid ba? Di balin ka niya. Nimiami ka. Nimiami ka, Nimiami pagka wagi ka. baruganan. Nagsalig kay. Wagi siya tawag nga, siya tawag ano kanang sincere ka. Nagtakian lang si Davis. Di balin na. Hindi ba rin nagkagyan? Di balin na kagiyami. Tungkol di Kakayo gini mong Tungkol di Butler. O di Igudala. igudala ba? Kaayo gini mong tumuton. Uy, si pa niya asawa niya? Ha? Wala niyang nanli. Ay, gitago niya. Tago niya. Kaya tungkol ako sa respeto sa iyang. Grabe kabuutan. Ay, bukan eh. Kuwan po niya siguro ka napitang. Kuwan po niya ka napitang. Hadlok po niya sa pikas. Hadlok no? Kuwan siya, kanang kato po ning tawanan ni nga inandaman po ning kape sa Unsa to? Inandaman kape. Unsa na nga kape? Sanga sa kape. Bitaw no? Dili ni kape nga katong imnon, kapatawon. Ayaw. Sanga sa Sanga sa kape. kape. Oh, inandaman sanga sa Kanang kape. sakay sa kape. Oo. O di ni mo ayo yung bunal. Asa na mo putol mabali? Di Mo ka mabali. na siya. Di ka kabali na. Pwede ginihikot mo sa kabaw na. Mo pwede mo na magamito yun mo. Ay. Sa magitag ka ba? Pwede eh. Di ba kabayan ka sa gira imo talitag? Oh, Pwede nang kape. pwede. Mo gani. Ug kabaw lang 500 kilos. Oo, asa. Dili kay butoy. Ikaw pagka Albert. Ikaw pagka ha? Mo na ato ni rong basod taon. Oo, ato ni. Ayang mga pangutana Ang gani. mga pangutana. Basig na dito ikatampong O kato pa ito mga viewers karon. Oy, na pwede kang Ano ito? nanonood dahil si Maui Escalera Hermida Lasaras. Oo. Okay kayo Good job guys. Oy, salamat. Lalo naman good. Ikaw, salamat kay Gaw. Salamat kayo Maui Escalera no. O di atong may balong Sa karon kwan. Domingo. Oo. So na pa sa alas 7 sa buntag Oo. mo programa. Ug Alas karon- 7 sa Kagreere. Sa mga Sige, pagkinawarning sa karong Pilipinas. karong Domingo po sa alas 7 sa buntag. Ato lang ibuntag buntag. Buntag mo dia. Kaya atong priority mo gito ang taga Pilipinas. Mata na sa sila kay manimba baya ko alas 9 alas 10 so mata na mo anang alas 7. Mata gid mo kay parang kadugong mo sa mga maayong balita. Dire mo maayong kan ba? Oh, ipahibalo na to nga kanina nagpadala SWAT si Albert. Albert ni Ipadala na mo ng kwarta. do magiging Canadian money padulong dito sa mao day ay mo ginabunutan siya. Siya ginabunutan. Dabis naman siya. Kuya ka sa sa Israel. London man siya. Oo. Ito giawak na mo ang mga viewers na mo nga magpadala pag bugso at suliran kay kung mabruta ninyo may lang na iskalibo pa pesos. Kung kato mga nasa Pilipinas, isendin nyo sa Hong Kong, Visayas. Melody Sanso. First cousin ito lang First cousin Erwin mo, Mrs. na siya. Hi Melody Sans, happy Sunday po dia sa inyo. Okay, pangamusta ko kang Brad Bubong. Muni ang makonsidera ko na kung mga tinood ng mga amigo dito sa Ano yun? online. Oo. Si Tita Melody o si Brad ko. Oy, congratulations pala. IDI, nanganak na itong first cousin niya po ni Mrs. Si Tita Tata. Oy, O ang iyang kapikas po, congratulations si Pare Alan. Ano siya lang anak po? Bye-bye. Babae. Congratulations. Congrats Sa dahil Lion Malay City. saglayan balay-balay. Kunya, sama, tabukan na ito pangutanay. Oh, sige, no. Oh, ako sponsor ako. Karong Ah, sige. umabot na Domingo. Sige pala yun, no? Surewa, no? Naputol ka ka. Dili ba? Para dili sila mga kuan. Atong balikon gila to. Atangi.
ang mga maayong balita o mga maayong tawag ni giya sa pagpa-apply diri sa Canada para pud mo na ikuan para napod mo kanang idea. O kanang mabuhi pud yung dugo. Dagan bitag kani biyang beto kani biyang musulod ta pagka-butcher. Na di tanan discourage kanang nay mo bira na to, nay mo gitawag na to kanang lockdown na to. O ano ba? Especially o kanang katong graduhan. O graduhan. Ang graduhan ba? Oo. Sino ka? Mo gani. Ano ba? Wa man tay kun wala man tay kanang labot sila kay katungod man niya. Kay katungod. Ila man ang tawag reaction man no. Di lang ka mapadani ana. Kaya ako sa rin basahon akong senior, bayong gabi niya dong, may gabi na pa. Mayong gabi ni mo dia erpa, no? May gabi. Pader. Salamat sa pagmonitor na sa Salamat sa monitor. Nanawag siya among i-cancel kaya nagkuan lagi ko. Nagkuan ko. Motong imong i-cancel mo dito. I-cancel. Mo dito imong i-cancel ang tawag nito. I-cancel. Akong balik ko na po, karong umabot na Domingo nga mo na final lagi na to na adlaw o oras. Alas 7 sa buntag hangtod na mahuman na ato ang programa. Kung basa naman tayo short kasi saya na Naamagid na nagtapon og Di ba daghan. na ang imo sunod nga suwat, ito na mabasa ito kung ipada sa imo. Oo. Napilian na pa na to. Napilian bro. Kutob sa mga basa nga swat kasaysayan, mo toy napilian na mo nga nakadaog og 1,000 pesos. usa ka libo ka pesos. Kung isa tayo ganahan mo pada bilang suwat, ipadala lang sa Ipadala hugpong Bisaya Facebook page. Facebook Sa page Messenger. sa Messenger kon nga ato tagag pagtagad na. Abisan dulo ka nang karang nagtuo mo wala na basa kay wala mo kadaog kay wala gibasa dili basahon gyapon. Saan mo na? Okay, nagtapon og man dire. Ito na basahon na. Kadaghan pa Kadaghan. Akong balik ko na po sunod Domingo alas 7 Sa buntag sa Pilipinas, buntag. Or Philippine Standard Time. magsugod na kita Domingo. Lagi. Oo, tama Tuloy-tuloy rin. na. Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na kita. Tama rin. Magsugod ta sa Domingo. Kay, lahir ba na ilang oras? Dili. Domingo na meron. Ha? Domingo na ron. Lagi. Buntag dito sila buntag dito alas 7. Ay, di ba dito no? Domingo na. Ay, Lunes sa buntag dito. Dili. Naman ay trabaho. Naman ta diya. Dili. Manay ko na ko nan. Dili sa to alas 7 sa gabi. Sabado sa Dili. gabi. Dili. Sinte. Kung gusto ka nga Domingo dito sa ila, Sabado sa alas 7, tara. Mao lagi kong gilon. O dili na Domingo. Sa to pa, nagsugod na shout ganito. out kay kang by O, sa pa nagsugod na ginita. Mao na Taga meron. Magite. Kung kaila ba kanini, Bayran Mer Wala bilang kay ko Kani. ginang magite. Puna ko na Magite. Natagda ko na ba niya? Nakoy na Magite City, wala ko kay ano busa nga lugar. Ako lugar na daw. Pero ano ro sa Brandon? Brandon rin man itong doon. Manito ka na sa Taon Brandon. in taon po Grabe, tragoy. grabe pa. Aluoy po taon ni Albert 21 sa taon. Masa to? naman. Bitaw bitaw. Ang luya ito. Pagbasa bitaw ni Kuano. Pero ano, sa sa? Sabado sa gabi alas 7? Basta kay at lang yun Domingo dia sa buntag. Ang alas 7 diha. Alas 7 sa Ako nga buntag. dire. Alas 7 sa gabi Oo, Sabado. sa gabi. Ana gini. Oo. Sila dito, Alas 7 Domingo sa sa buntag. buntag. Alas 7 sa buntag Domingo. Domingo. Oo. Sa ato, Saturday night. Oo, mao 7 mao. o'clock. Tama rin. Diba? Naglibog Namalik ni Dong na. Ramer. Namalik na. Shout out ko kang buwana, kang Dong Ramer. Tama rin, tama Sa rin. balay nga itong gustuhan karon mga pulisya. Tama rin. Naglibog Nagtuog ta. yung Domingo, Lunes na rin sila na. Oh, Lunes na Di, sila. Sabado ta dire, Domingo sila. Basta kay Domingo at angin ninyo. Inaarang oras sa po no. Alas 7 mo sugod. Oo. Ay, nagtanaw din kong amigo. Whiskey ba? Si... Whiskey idol. Kung ako aning amigo dito sa Tagum, atong dito mo niya kung kumanubaran ka na magtawad og kuan, ka na magtawad big tiles, mamanday. Adili Colbert. Tanan ni siya kaling panday ni sa tirador. Asa na siya? Nasa Tagum ka. Oy, mga taga nagpalis tagong. Oh, shout out ko sa Tagum no. Oo, labi na ka mga naka-recover na, tibakuwas na sa pagsara sa region o kuan. Kani pa Dito, no? mga kuan niya. Ayun sa diskutan na pud niyo Wala siya. di ba? Di ba? Nawala ka ba? Ako lagi. Nawala ka sa Mo mga. gani, ato di kang congratulate nga oy, kato mga Naka-recover. naka-recover na diha. Sa nitagos pagsara sa region. Forex mo ba? Ako i-shout out ko sa mga amigo si Whiskey Alcorisa. O whiskey, dol. Nagaging salamat sa unang panahon nga dako itabang siya. Kana. Pero po, makabakasyon ko, di pwede di ko ni Soroyon. Ayun, yan na natutong tuba. Ay, Dol, ang dami tagtuba na. Dol, kaya marag gituba na Dol ba? Pero sa to, si partner mo sa tuba. Kaya tuba pa yan na. Hugaw-hugaw kinilaw. Kinilaw nga na ay. Sinugong baboy. Sino ba baboy? Nga, ipalagay ko hugaw-hugaw pipino po. Dol. Pipino? O, pipino Ang Dol. areog. Ahos si Dol, yung butang ka ng luya Dol, gamay Dol. Kasi ito masili. Silihig, gagay. Sili. Kasi ito masili gani. Di-
kulikot. Ya, depende kung sa pizza. Mga ilunod. Mo ba? Unya karong pizza by the city. Pwede city ka. Impas. Bitaw dagang salamat bitaw no dol. Whiskey Alcorisa grabe gini. Bataoy. Uyo kini bataoy. Mo kani. Ato wala dito. Mo na di sa school. Ay ba? Tara mag-overtime ta. Trabaho ta. Trabaho yan ba? Gabi na ko. Mo na jud kwarta yun. Kaya trini lagi slaughter ko sa tagong. Pero wa ako kasulod. Pero nahubog namin dire si Dong Runner. Wa pa nahubog. Mo na ko man siya. Dagang kay salamat bitaw kay Kwan kay ako balay ko gini si whiskey gyud ako ikatabang sa kuan ni. Duha mi kita ba ni Jitro no? Tara Australia. Nama? Oh, to Alcorque ba? Alcorque. Ah, wala ni. Pon mula gani Jun na kanang Jun sa Nung Jun. shout out ka ng Junior Alcorque sa Digos City sa Karaan Slaughterhouse. Na dito. Na ilang Para break. nagkaroon ng tabangan ng mga Ay, sa Australia ang skill ko. Siya hindi nagkon. Dumala niya. Bye-bye sila na dito, bye-bye sila na. Oo niya, ato na ning balik ko ng kwan. Ato na ning basaw ng suwat ni Ato na isok na ni iso-usaw ka ni Vice. Basaw sa hari. Balik kog tambag ani. Katong mga nagmonitor or ganahan mo, latambag mo. Unang pangutana ni Albert, nga taga Dumaguete City nga nakaroon sa Brandon Manitoba, Canada. Ang kulay, dangtod kanus nako pasayloon ang himong pagluib sa kong asawa, kuya. Nga sumapa sa iya na kining gimahayan. Si kasulti na. Sadam. Hangtod kanus ang pasayloon. So ba, sabay gini. Kani siya Albert no sa hindi begini ingon nga sa basta ni problemahan nimo. Kuya man Kay para sa kuha murag ikalamatay mo gyud. sakit. Kay nga no, sakit man gani nga bisan pa atong kapikas dili pagbinuang tungod kay naglagyo. Sakit gani kayo sa mo ta nang gibuhat sa imo ang kapikas nga gabinuang. Pero para sa kuha Albert, nagdepende ra po ni sa imo ha. Kay ikaw may nagdala ning problema gyud. Ikaw may nagkuan, nagdepende ra ni sa imo ha. Kung imong pasayloon tungod sa imong mga anak or imo bang biyaan, magbinyo ba kaglain niya sa Brandon. Pero kung magbinyo mo ka sa Canada God, naay katungod ang imong asawa sa pag-deport nimo. Kay kasado man kani sila. Kasado man mo. Simbahan ba gyud? Simbahan. Ang akong katambag nimo Albert, mora ni. Usara ni. Waon nimo imong anak ug imong asawa. Apilon gid imong asawa for the sake of your child. Nga makahatagan mo diri mayong kinabuhi. Inadir tanan ng edukasyon, pagkaon. Tanan nimo diri sa Canada. Nagpasabot na nga gipasaylo na niya yung asawa. Dili, nagpili kang Albert. Basta kay ang akong tambag niya, wao na iyang asawa, aron madala niya ang mga anak. Pag-abot diri sa Canada mo god, nang gud gitawag nila diri kanang divorce, wala na resto sa atong Pinas. O pwede diri sila pag-abot diri, pwede sila magsabot kay puro sa marong mga tiguang dagko na matag edad. Mayon ka sa asawa nga abot diri sa Canada, pwede ta magbulag na diri or di na ta magsinabot. Or pasili magbalik sila. Kaya ang tanan mong good, pwede mapasaylo, pwede magpalabay. Nagdepende na si Albert. Kaya sa tanaw ko ni Albert, buutan mo. Buta na siya. Marag magpapasaylo ni mo ni mo ang buwan, imong asawa. Pero dapat yun, kuhaon ni mo ni pamilya. Kaya para pag-abot diri, imong mga anak, makita ni imong mga anak ba nga, nag-eskwela ba sa mga university diri, kapo man. Indot So, mo diri. matagal sila to. Gusto rin matagal sila man kinabuhi. Oo, kana Albert, ay lagro na Albert, kaya tanan nga problema, makuha naman, lumalabay na. O, nara. So, tawag gani, kana pang Pero sa Tiyo-tiyo na lang. ikadungag, o sa ikadungag ni mo, kanang, na. Salamat kayo. o sa Salamat kay ikadungag Vice. ba, kay, Salamat para guys. mapando ni Albert. Kasi ko lang biblical by Albert. By Albert lang ka no. Saya mo kag Dumaguete Oo. no. Nakaingon magani sa balang kasulatan nga nangutana Jesus. Pangto kanus aban ako pasaylo na ako nakasa ako 70 times 7. Bunay Biblical na. biblical sa Biblical. Pupulay giskutan na itong mga niaging Domingo sa kanang humili. Bangilyo. Oo, Ibasa na ito sa Bangilyo. Muna nga, 70 times 7, pero hangtod-hangtod. oh, Kaya 70 times 7, maihap man. yes. Pero gihugad niya nga hangtod-hangtod. Hangtod-hangtod nga makuan mo yung mga pasaylo. Muna nga, kung sa tawanon, kato biblical man to, no? Kung sa tawanon, kuan, ako, makaistorya na lisod yun na. Pero sa nga kana bang nga na lang nga para sa imong pamilya, siluay.
di man na ingon nga hinanali. Wala No, dili pod ka mamahay sa imong kapikas ug hangtod kanus ano nimo sa pasayloon. Pero ang akong istorya sa imo, wala ko ningon nga pasaylo ugma sunod adlaw, sunod buwan, sunod tuig. Ang akong istorya nimo pasayloa siya, wa ko kabalo hangtod kanus sa mawa ang sakit sa imong dugan sa pagluib sa imong kapikas. Oh, naman Just for the sake of Oh. your kids. Oh, naman ko gingon nga ako siyang napasaylo na dugay ra pero di na ko makigbalik Kana. nagdepende ra kang Albert. Yes. Oh, ana ba? Nana sa imo. Pero tambag ng mga Albert. Maon gini ang pamilya. Oo. Kay para sa iyang mga anak ko diri nga makakuha ng mga may edukasyon. Correct. Para man na sa iyang mga anak. Nara na si mo Albert og ganang mabuti yung pamilya diri. Magsabot mo sa mga asawa nga og ibutan mo asawa di na gyud ganahan si mo ha. Kay ikaw lagi mo na na. Ang sulti sa iyang asawa guys, magod. Dala sa Kamingaw po, nagibati niya sa iyang bana nga si Albert. Motong nagsige po sa ato dito sa department store. Sa ilang sudan, napunggitan isa, Dili napunggitan isa. kanang katarunganan. Oh, motoy rason. No, Ah, di ba? motoy rason sa babae. Mabaw Nga dito kita. sa nakarian atong salesman nga bataon. Very good. Salesman god. So, May mo, May gyud. may yung PR yun. may dito mo pere, Oo. may dito mo ukang. May mo lambod yun. Oh, sa ato pa bungkag inong tinato mapalwa na. Bungkag, oy. Bungkag yun. So, sa to. Ukal yung kugang ay. Ano na giingon nga, Oh, di ka na ito matag na panahon. di. So, ano to? Barto Albert ha, ang una nung puta na na. Ako na kita ba? Hinaot nga, naminaw ka karon. Oh, di umalag di sa naminaw ron, bala lang nag-view sa atong Facebook page. Facebook page. Oh. Ikaduha, kinahanglan ba na ako usban ang kantidad sa akong ginapadala ng kwarta sa akong asawa para sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa akong pamilya sa kabalatan nga magamit niya kini sa lain pa mamasa. Ana, Ay, Panting lamian ang puta na Albert. ana. Example, nagpadala karon sa 10 mil per week. Oo. Ang pangutangan niya iya ba? Ubsan. Ug sa ko Albert, ubsan yun. Ubsan. Ubsan yun. Kaya nga no, Sa sa rason. kaya kanang 10 mil nimo, apil lang mo din riban dia. Kana. Manicure, pedicure, ug mga sabon nga pampaputi. Pangpahumot. Napatong gitawag nga Luxy White. Unsa to? Luxy Luxy White. White. Mo na gingon nga. Wala natin gluta. Murag na agin eh. Nice. 10 mil man. 10 mil ka pesos man. Mo, Ang imo mo Albert, unsa man? katong grocery nimo, Mhm. kumprahan nimo tanan ito, isulod siya sa red. Sulod siya sa semana. Mhm. Karne, isda, manok, kung kanang mga Saka, gulay, saka, gulay, para sa mga anak. Ang walaon mo ni Albert, nabiron mo walaon kanang gluta sa mga sawa. Gluta. Oh. Kaya nagluta na sa Luxy White. Luxy White. Ya kanang gipalit sa mga sawa ng Luxy White o gluta, di man na para sa mo ang nagpagapa siya. Oh, dito man to sa katong. Dito mo to siya sa Salesman. iring-iring. Unsa to? Iring-iring. Oh. Meow, meow. Oh, ninyo, oh. Iring-iring banbanon mo ni. Unsa to? Ukab ganing isdang pinirito, tatlubang tantaran. Mo na gingon ba? Naukap pa to siya. Basta iring banban. Unya, ang gitabon nga kahoy, ang Kataran. gitabon, kataran, Kataran. katong ipil-ipil. Oh, pilipil. Pwede mo katak. Bugat kayo. Pero, Pilo isang bag. sabag. Oh. Pero, Ukang oy. ang Basta iring banbanon. Mo na Albert. iringan. Iring banbanon Albert. Murag nakuan gini mo sa iring banbanon. Iringan ba nun? Kaya iring banbanon ba di ka kanakot ba? Mo ba? Pwede ka itad yun. Lagi pa yung manatad. 20 ka dupa. Bitik na lang niyo. Banbanon kasi. Sana ba? Kung nada ka nagdadag bunang na sila. Ay, wala, oy. O ana. Wala, oy. Di nakakita sa nino. Gamay yung tingog. Usa, Usa sibat. na. Sibat. Pero nagtagal na. Nagtagag pinirito. Kaya lingiyon pa ka. Lingi. Kung naman, meow meow. Hindi mo na makikita mo. Sibat na. Oo. Pero Wala, nagtagal na sa. Tangag gusto na pinirito. Mo ni Albert ha, pabinaw yun. Usbon ni mo ako nag para sa kuha usbon. Osborn. Usbon na. Teka na mo kung 10 mil mo Albert. Apil na rin katong mga kabuang sa masawa. Apil na. Pangpariban, no? Basin Albert dito tinura kanang 10 mil. Giapilan na nimo og giapilan na si masawa og Red Horse ni Wala ta color. Kung salesman. Kato-ato. Oh, Red Horse sa salesman. Oh. Nya pulutan pinaka-minus barbecue. Barbecue. Di ba nga, sabi mo pang tando na ng barbecue, di ba mali? Dili. Basta beer? Basta beer. Pwede ka barbecue din. Yagi og Karuhan ako. Yagi sigba. Pero seryoso ang usapan. Oo. Seryoso ang usapan. Oo. Manigid ka. Manigid ka. Manigid Beer ka. Beer man. Pero may nga karoon mga karne-karne, tadway, ito ba? Ano ito ba? Okay na. Ato ba? Kinilaw. Bitaw no Albert. Basig apila na sa itong aktor. So sa ato pa, atong ubsan ganyan. Obsan gid mo, Albert. Nya ang bata isiguro gyud. Pila buka na kay Albert? Dunga. Duha ka buok? Ay, sus. Ano siguro ang bata Albert? Ya kanay mo asawa nimo, nara nimo. Pero kuha gid ha. Kasay mo asawa. Ya diri mo pagsabot og usawa na lang. Pero inagsabot ni Albert. Murag Piki, pod kay Apik ka na lang. piki ka ba kay
Gisayo na Gismel kasi mana. Mo ko ni. Oh, Picky Albert. peke. Picky. Ha? Kamu lang sa pagpike. Oo, Picky Albert. Pagpikado. Pikto si Kamal. Pero narasi mo Albert ha. Ako lagi. So, ako, uyan ba itong gusto? Unsa may kadugay? Uyan ko. Uyon ka. Kabangan yun. Kabangan. Kabangan. Kabalo tayo ano. Daghan mo puta ng gusto na una. Kwarta mo. Kwarta. May utak kabalo nga apas atong aktor. Kabalo niya nga abot ang bana atong actress. Dito. Grabe ko last. Lima mo kag-sales pa ng taon. May kino mo. Musulan mo kag-karasang man. Kani 6 man ba? Bisan ba kanang ginamos nga giulod ba? Hurot na gawan. Baligya yun. Ibaligya na ba? Sus. Kasi to? Bisan ginamos si katarog giulod. Hurot na baligya ba? Salesman, sus. Masa salesman? Salesman Mara ka baligay sapatos. mo gigitawag salesman gani kay maayo mo. Mo istorya. Wala butik yun. Grabe mo kamada istorya gyud. Yung nga ganing ginamusan ni gikan sa Canada ba. Nakapalit mo na sus samba na kay mo. Palit ko di ka. Hotel mo Yung hapon na wala na Sa ba? putakan mo kasi kita pasan first come first serve. Oh. Luhod niya. Luhod. Bayad. Basta tas. Bayad yun. Morning. Tawanan mo na kung duda ni. Mo gino. Morning. Oh. Sakto to nga kabangan gyud. Kabangan Wa nay. Akala Gismel, mahulog na lang Albert o nasa 4,000. 4,000 lang si Mana. Sige ka na. Oh. Para sa mga bata, mga konsumo, eh, Kung pwede, mag-istorya po kasi mga anak ko, kamusta man? Sakto ra ko pagkaon dyan. Telepon mga parte. oh, tama yun. O, duwagi gamay. Duwagi gamay Albert. Kaya tanong Albert, buta ni. Buta na siya. Buta si Albert. Oo. Sa katulong pangutan na. Oh, sige. Katulong buta na. Buta na. Sa karon baguhay pa lamang migawas ang akong PR. Ibuan mo na. PR na. May pagka-Albert, PR na. Kung permanent residency, nagpasabot, pwede na ako madala ang akong mga anak o ang akong asawa din sa Canada. Aron ako aron din naman imuyo. Kumuta na. Ako bang kuwaon na ako mga anak ako sa gayon na itabo na kini. Kinahanglan man usab muuban akong asawa nga miluit ka na ako ang kulin. Mao gyud. Mo na Ako karon kung diskutan balik ka. Ako gid nabalik eh. Ano ibalik Alberto? Kuha agad ako sa kuhaan mo asawa. Kuwaon gyud. Kuha ay mo asawa nga paabot diri mo magsabot kung sa angan yung buhaton. Ya. Aron di na pa kasi sige padala sa wasapay to karang luta tayo. Ug karon ko, na siya na wala may trabaho diri. Ako na trabaho. Ya bas hindi diri na sa maminyo kog lahi. Posible ko. Posible may tabo. Og nara ko si ba og di na pud bubuyan sa war. Imo lagi po ko non. Oo na. Wala depende na kay Albert. Siya na bahala niya. Basta kaya yung nabiro na itong tambag siya, kuha agad. Para sa Kaya akong nakita siya ang pangutana, kuhaon na rin yung pamilya, pwede ba o sa bata. Pero kabalok sa mga Albert, yagin kuhaon eh. Kuhaon yung Albert. Kaysa, by Albert, ikaw nakbalo naman siguro kang nadaghan po diri sa Netabo sa Canada nga sa uban. Nanay problema sila sa ilang ang magtiayo sa Pilipinas pa. Ang himo na lang sa lalaki, kabana, pagka-sex sa mga bata, gidala ang mga bata apil kong asawa. For the sake, no? Para matagal maayong kinabuhi ang mga bata. Nya pagabot sa Canada dito na nagsabot. O dito nagsabot. Nagalitabo na ba? Nagalitabo. So kana, ati man na imong anak. Oh, para... Kan ana lang tula lang imong imong Garbo. garbo. Ana nga si Albert kay... Pagkabot diri, ang kanang mga bata, adto na sa ilhan yun. Yes. Suportan lang po sa mga bata. Kay obligar man ka ana. Obligar ka Kay sa na. gobyerno, kuan man kag kana kuan man kag sa imong sweldo, kuan man ka. Oo, para sa mga Monthly bata. nimo nga support sa imong bata. Oo. Nga ikaw na bahala Albert, mangita kag aktor para sa mga usawa, kanang puti. Puti no. Para matagal. Kanang 8 onsas. Unsa to? 8 onsas. Wala kang shooter. Unsa to? Wala kang shooter. Para kay mo sa Unsa to? Kero na resulta. Ice nga himong shooter o ice gyud? Ay, shooter. Shooter gyud. Unsa to yung Para mura ganina. bungkag ginang Ano ganina? Oh. Puta ka na ganina kay grip ko na. Oh. Dira, ikaw pat. Ikaw pat. Ikaw pat katapusang pangutana ni Albert. Pipila na ka mga simana ang milabay kanunay ko ginahanggat kana bang gina-invite ba laag kaon sa gawas pata Domingo sa babae nagbaniyo sa sakyanan ni nagkatod ka namo ni Bay Roberto nga sa akong nabaluan Kimberly ay ang tidor nga pangalan ito babae nagkatod bitaw Grabe, igatan pangalan ba? Kimberly. Kimberly kung pwede o Kimberly kunya ni mo sabre ako baka kining tinudon ug panguyaban aron lamang mawa ang kasakit dinhi sa kong kasing-kasing sa gimo sa patikas. Ay, So panimbalo sa iyang mahitabo dili madoble mo Kana, ang problema Albert. kana sige rin. Madoble mo problema pero kabalo ko nimo imo ra nang kisgutan pero kabalo ko nga di kinyo mo nagwato. Imo parang gibuhat sa dugay ra. Oh, dugay ra. Ay na gusto ni Albert kay kanang style nimo wala klaro kayo. Klaro na. Pero ayaw gyud ayaw
buhata kani siya ngayon sa kuan ka ng tambag kuan ba ka ng supporting kuan ba documents ba Oh, kay mura ba og dala siguro na sa kaniya. lagi Dala ko siguro sa kanabang iyang Ito, gibating kalagot ba kalagot sa asawa. So, pero ayaw pagbalos oh. kay na Maulog pa ng balos, no? na may gugingon nga og labayon ta og bato atong balusan pan og kinsa tong mga tao nga kasala na to ug kanang nasuko na to ato na sa Tagalog pagkitaan og kanang maayo balusag maayo na ayaw Albert ayaw kanang sukol kanang mga inana kay isot So, nahulog ka po na siya kay Albert nga mura og nagmalos ka. So, balos pati maluoy yung mga anak murag ang neta po pura na ba is gidungagan nimo imong problema. Ay na. luoy mong mga anak kay ano mawala lang pud ka sa concentration sa mga anak nya mayon pud ka di kini sila kwaon bahala ng mga anak ko diyan mati So, focus na lang focus Albert kay sa dahil mong asawa kay iyaha mo na Oo. sa dahil So, tawag ka ni. Nagpasalamat rin si Kwan Bay, si kinsa man si Albert, no? Sa tawag niya sa iya. wala daghang salamat sa inyo Ed Bunguton. Daghang salamat sa iyong makabubungog nga tubag. Grabe si Albert. Daghang salamat po Albert sa imong gipa ambit nga suwat kasaysayan sa butser Suglan ng kabutser. sugilanong kabutser. Katulad ba na sa Pilipinas, kasi kang dili mo butser, basta sulat isa-isa yan, ipadanga. Padangat. Pero mostly kon nga butser para kondo related sa itong trabaho na ba. Kapag mga gusto pa mapadanga sila sa isa-isa. Bitaw no. Bitaw Albert. Bitaw si Sikip Albert. ko, no? Iyo ko taning gikuan Albert yung pangalan sa masawa ko taning ihisgot din ba kay kaayo ito yung masawa niyo. Pero pa yun, Sigian ano eh. nagpuan siya, nagpuan siya. Pero buo na kung buotan. Butan ni mailhan ni mustaw. Butan. Ug dili pa ni butan dili yung padagsuwat suliran. Yan ang giihaw. Tinod na. Ano So, tawagan eh. Kaya di pa ito magpadayon sa itong paghatag o tambag gabais ato sa hatag o tagad kining usa ka sunata atong dali para ka Albert. Bitaw. Pilit nating iniwasan gamit ang mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon'y naubos ng kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang di na umasa, di naniwala. Hindi tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Kay bigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang
Alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, kapag nung una pa lamang, Di na umasa, di na niwala. hindi tayo pwede. Pinagtagpo, pero di tinakala. Hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang alam naman natin mayroong hangganan. At kahit ipilit hanggang dito na lang, dito na lang. Hindi tayo pwede. Tagpo, pero di tinathala. Hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Tapos ang oras sa Canada mga katropa, alas 11:27 na ang tak na sa Special case area. tak na sa gabi eh. Gabi na rin, no? Gabi na. Vice, no? Gabi na. Pero Sa- panay sa- mo ta nagtukaw. Sa- Vice, ha? sa- Panay pa ta nagtukaw para sa atong programang Sugila ng Kabonsir. Usa na sa nata, Vice? Oo, sa Hayata mo, tawag ni, hayata mo, baby, Pero wala no, lami kita na paminaw ng tingog do. Amo ba? Nagwapo na ba? Meron mga katropa. Ato sang tiwaso ni usa kasunod. Ano, okay. Hayata mo. Nagil gamay. Ha? So, Okay. sugid. Si Eric Pineda to? Gulo, no? Oras Canada, alas 11:27 ang taknas kagabi on 11:27 in the morning, Philippine Standard Time. If I had another chance tonight, I'd try to tell you that the things we had were right. Time can't erase the love we shared, but it gives me time to realize just how much you cared. Now you're gone, I'm really not the same. I guess I have myself to blame. Time can't erase the things we said, but it gives me time to realize that you're the one instead. You know I won't hold you back now. The love we had just can't be found. No, I can't hold you back now.
realize just how much you care. Nobody won't hold you back now. Love we had just can't be found. Nobody can hold you back now. Nobody won't hold you back now. Love we had just can't be found. Nobody can hold you back now. Love we had just can't be found. Nobody can hold you back now. Oras sa Canada, alas 11:32 ang tagna sa kagabion na 11:32 in the morning Philippine Standard Time. Balik kita sa itong pagpanaguban sa itong sugilan ng kabutser sa Hukong Bisaya Facebook Live. Siyempre pa kini inyong titumaan ng mga programa Uncle Ellen, Bunguton Hunyo. Inabagan sa itong co-anchor, walain ang Vice President sa Hukong Bisaya Ontario Chapter, walain Vice President Carlos Cania. Mabuhay ang mga Bisaya diri sa Canada o sa tibuok kalibutan. O gilabi na pag-shoutout usab sa mga Presidente Virgil Massamayor o sa tanang mga Bisaya sa mga kaubanang Bisaya sa Hukong Bisaya Ontario Canada, mayong gabi kaninyong tanan. Vice, sa ipat na magbulag-bulag sa inyong katapos sa mensahe sa atong letter sender nga si Albert nga taga Dumaguete City nga nakakaroon diyan ng trabaho sa usa ka planta sa Ihawanan og Baka sa Brandon, Manitoba, Canada. Para sa kuha, Albert, no, padayon lang sa tuwang trabaho niya. Ayaw kayo pa-apekto kay kung atong mo rin focus sa itong una ang atong mga problema, mawala ka sa passing, mawala ka sa itong target ba? Natay gi-target nga kayuhan para sa tuwang pamilya, mawala na si Albert ba? Para sa kuha, ang pulas ginoo niya, nang focus lang sa trabaho niya, ibang mga anak, Una yung mga anak, yung mga pamilya. Una. Anang kailan ko, kailan ganang yung nga magruhuna pagkagum sa yung una nga balos, una nga ang mga dili maayo, kaya ka dugang na sa mga problema. Lapad-lapad na sa mga. O imbis nga yung problema, makarecover ka na yun. Solban ang problema ng mga Sulban na to. no? O, di pa may problema nga di mo sulban yun. Yes. O, kung imo na siya dumagan, imbis mawala na to siya, nana mo din i bago. Dungagan ang problema Kita no? tong gigon ni mo nga nay actress lagi nga porting lingin na kay pa. Ano ko dito? Lingin og paa. Lingin di pa nga Oo. puti kayo. Nya, Mao lagi. mo payga kumaraga. Oo. Akit sa iyo no. Nya mao lagi imo to siyang mauyab ibutang na to.
magsugod na pud ka sa uno na po sa problema. May man ka na problema mo karon, focus na sa kaniya kay para kapag humana na Oh. magsugod pa sa uno. Mako na punta. Ayan na. Sulbara sa na problema. Sulbara sa na niya ay sa sipag ko ko kay imo mga anak Ay, kiyat-kiyat yan. loy. Ayun na. Pero kabalo mo kun Albert baka di Butan man ka dotan di ka kun Oo. nagpambit kini kasi mong suwat kasaysayan no. Sa imong suliran Uy, ni. mayong pa day, pag-monitor sa akong kang Uncle Julius Malangit ug kang Ate Ay okay Elisa na daw pag Malangit. dili mag-earphone. Mo lagi. Ato ako Dili, kung dili ka mag-earphone. Pero, kung nag-earphone siya. Salamat day may linggo na da Bautista. O, Salamat yung kay Uncle Julius, nga na sa British Columbia, Canada. Oo. O sa inyong mga anak, may gabi. May gabi. Kamarang ko ni. May gabi sa inyo Taga- kanang sa Taga-president Happy ko. Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving ka na itong tanan. Nya, amping mo diya po. Amping kanunay. Amping mo kanunay po diya. Ano ba? Mara to? Mara to ko ni Albert nga ako ipa kon siya. Oo. Mara to yung Ikasugyot niya. Mo tayo ikasugyot niya no. Oo. Nya tawag ka ni. Sa tawag ka ni katong ay sa anak ko ituklokon kadali dira. Sa katong buot mo padangat sa inyong mga suwat kasaysayan, palihog lamang ka na pada sa atong Hugpong Bisaya Facebook page, pakisend sa atong messenger no. Ito nang tagad-pagtagad unya ang katong mabunutan na mo nga suwat kasaysayan makadaog og 1,000 pesos. Kani si Albert amo ning ipada ang kwarta through Canadian money dito sa Manitoba kasi may napili na to nga aswat magtatampo nga midaog karon sa atong letter sender sa atong suglan ng Kabutser. So we are inviting all of you, to make a story of your experience inyong kasinatian. Ipada ka na sa atong Hugpong Bisaya Facebook page para ato ka ng tagal-pagtagad sulos itong pagpanaguban sa atong programang suglan ng Kabutser, mga kabisaya, live and alive here in Kitchener, Ontario, Canada. Guys, salamat kayo sa imong panahon. Oo. O sa katong mga nag-view sa atong pagpanaguban, pagbasa sa sulat kasaysayan ni Albert. Bert, sa gikaingon na ni Vice, Si Julius Manlangit. Oh. Salamat kayo. Dia pa pahipi ra ni. Dia pahipi ra ni. Call, kanya, happy listening pag-view usab sa among mga silingan sa Pamarahan, President Ruas, North Cotabato, sa among mga silingan niya, no? Kani pamilya ni Uncle Julius, Oo. Kapitan Mababa ni. Sa inyo sa President Ruas. Mo gini ako kusa sa ginaidolo nga kapitan. So, mga pas tatay. Sige, salamat kay Col. Nya sa tanang mga nag-view sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa inyong tanan. Salamat. See you on Next Sunday. next Sunday. dia sa lahat. Pilipinas, alas 7 sa buntag. In Canada, alas 7 sa gabi Sabado. sa Sabado. So kana sa regular na sa every week Regular mga na. katropa kay Bisaya, no? Balikon ako every week na ni. Sa Canada, alas 7 sa gabi Saturday, 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. So atong mga question and answer sa mga gusto nga mga moadto sa Canada dito na to natubagon. Atong gusto mo padangat sa inyong mga pangutana, ipadangat gyapon sa Hugpong Bisaya Facebook page kay atong tangang pagtagad karong adlaw sa Sabado dire nya Domingo dito sa Pilipinas. Nya katong sa mga gusto mupadangat silang suwat kasaysayan, palihog ko send sa atong Hugpong Bisaya Facebook page. Iagi lang sa messenger kay kami na bahala mo transfer ana. Dito. Kaya mo nang basahon no Basahon na to. itong pagpanaguban. Pero atangin po nila. Isa siyang kung sakit pa kanyan ko. Uy, si Julius Day, happy Thanksgiving sub kaninyo mga sir. God bless you ninyo. Makalingaw gid ang programs ninyo. Uy, Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kayo, Col. Col Julius Manlangit. Ilabi na sa tanang mga Filipino, overseas Philippine workers, mga Pilipino nga nakakaroon sa Canada, mabuhay kayong lahat. Mabuhay. Mabuhay. So, sa di pa na, ato sa pakpakan na tanan na, Okay. presa sa naman to, pakpakan sa na to. Asa itong mga binayran, pakpak. Pinaya ng takpat. Out of to, kanang kusog, kanang badungog nila, dera. Nara, papakusog ka na, pakpak mga binayran. So, balik ko na ko, Bert. No, tawag ka ni. Atimanan ang imong anak. Ati man na. Atimanan. Kasakti na nahitabo sa imong kapikas, no? Kana tayo may mo na. Di na Sa mabalik. balik na ba eh? Di na. Ano na, so, ato ba nga ang karon? Ayun na, kalimtan na ng ugma. Kalimtin ang tanan. Wala tayo may mo niya. So, kuno na ang imong mga anak, matagaan na ibang kinabuhi, ilabi na kay PR na kakaroon, so na kay oportunidad na madadari sa Canada. So, good for you because us, na panigama pa na ma-PR me, no? Bitaw. Good for you, kina-PR na ka. Pareho pagani. Wala ka, no? May kontak pa mis papel na mo.
Sorry, magkasabay ito ang lugar Oh, okay, study pa meron. Study pa. Oh, so, Unti ko may kaduhan eh. Pero, Kaloyan. God's, Sa English pala sa in God's time and mercy. So, ikaw, PR naman ka, good for you. Salamat ikaw. Salamat, Salamat ka. ka. Kay tawag na PR naman ka. So, keep it up. Maniya kalimtin ang problema nimo, padayon sa imong pagpanginabuhi. Kalimtin na ng mga nitabo karon o tawag ani kanang ato ba nga ang ugma by Albert. So, sa dipit magtapos-tapos, ani among katapusang sunata nga ikadalit kini niyo once again kini inyong sulugon ubos kahanginan Uncle Ed bungo tuno niyo kabanan natong ko Uncle Man Vice President Carlos Kanya sangan sa Presidente Virgil Masamayor kaninyong tanan mabuhay tayong lahat. Di lang ikaw, di lang ikaw. Jadi ay naraday ang kanta day Vice nasayop dara. Oh. Basta ato sang ituplok ni mga Bisaya kay kapaningkamot patayon ta maplasta na itong kimanan dara. Tingo na dadaw, tingo na. Ana. Pwedeng pakinggan mo muna, wag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Oh, paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na, sarili mo nang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Alam kong di ka na masaya sa'kin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa'kin pero kailangan tiisin ng lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga tong maisalba. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa. Kaya tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa. Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin, nawala ng paglalambing, kaya't relasyon hirap ang sagipin. Hindi na makakaya, malabo na dahil hindi na masaya. Di na matawag na akin ka, kaya palaging mag-iingat ka. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting